Mga idol, mga lods, mga guys, maayong buntag ninyo. Naadi ta diri karon sa area ko na trabaho na punta kay. Naadi sa area ko kanang sa mushroom farming bitaw, naadi diri sa bukid nagtrabaho ta kay para mga kaon po atong pamilya no. Mao gina mga idol, mga kaidolan diha sa buwan karon nga kaning probinsya mga idol, daghan ni kay kag matanom diri, mga gulay, mga mais. Diri dapit lubi, tagas kay mga lubi idol mga lubi, saging. Muna siya diri mga idol, muna siya sa probinsya nga nice kay diri mga idol. Nga malingaw buga diri kay naamang gid diri mga idol ang mga daghan nga tanom sa makaron na trabaho na putag sayo para masayo pug kahuman kay ang panahon na ba nagumdag-om may gani kay nagumdag-om mga idol no kay grabe ra man kainit sa panahon karon. Init kayo, mo ra gid mga idol kay naani man gid ang pobreta. Naana man gid mga idol no sa tanan dito diha nga nakuan karon sa ato ang mga friends diha, mga bagong kaibigan o mga new friends mo na siya mga idol. Mao ra gid atong kuan diri no nga kayod lang kita, trabaho lang kita kay mao man gid atong panginabuhi diri sa bukid. O sa nakarelate diha maayong buntag ninyo tanan o happy watching, malipayong pagtan-aw mga idol. Bye-bye.